Mayong adlaw mga ka-vlog. Welcome to MRM Ubas Family Mix Vlog. Gusto na ko i-share ninyo karong adlaw ang duha sa among pinalanggang baka dere sa among gamayng uma. Sila ang among suki sa adlaw-adlaw nga feeding time ug dili gyud mo malipay kung dili mo sila maila. Ang una namo nga baka mao si Milo. Si Milo ang pinakabibo. Siya ang una namong napalit nga baka. Si Milo usa ka lalaki nga baka. Ang iyang color mao nang may pagka-gray. Wala pa ni kaabti og tuig iyang edad. Kusgan kayo ni siya ug murag nay alarm clock sa tiyan kay permi jud gutom. Pero bisan pa sa iyang kaunon, buutan jud kayo ni. Favorite niya ang napier nga kumpay ug dapat kung paimnon sila, dapat si Milo unahon kay arte kaayo, di ganahan mo tiwas sa kinaon ni Mila. Ug ang ikaduhang baka, gihinganlan namog si Mila. Si Mila usa ka babae nga baka. Si Mila kay medyo hadlokon. Dili ni siya permay mag-una, pero kung duolon nimo, muduol pud siya og gamay. Hilig ni siya og hilom-hilom lang. Pero pilian og kaon kung tagaan nimo og napier, magtimi-timi lang. Favorite niya ang kugon. Simple ra na sila, pero dako kaayo silang papel sa among adlaw-adlaw nga kinabuhi. Sa mga sunod nga vlog ato sabtan-awon kung unsaon namo sila pagatiman o pagpakaon. Daghang salamat. Nga. Pero ikot na tanaw. Birahalag kalit ang